Department of Health mas gipalapdan ang imbestigasyon kalabot sa milk tea incident human walay nakit-ang toxic substance sa maong ilimnon nga mikalas og duha ka kinabuhi. Si DOH Secretary Janet Garin niingon nga apilo na nila og kuha ang mga biological samples sa mga biktima sama sa dugo, tissues ug gastric contents nga nakuha gikan sa autopsy. Wala hinuon gibutyag ni Garin kung kanus asugdan og kuha ang mga samples ug kung kanus kini mahuman apan lakip sa gitan-aw sa Food and Drug Administration mao ang cyanide, arsenic nitrate, nitrite, nitrobenzene, lead ug oxalic acid nga mga substances nga posibleng maoy nakapatay sa mga biktima. Matud ni FDA Deputy Director General Maria Lourdes Santiago nga limitado ang ilang nakuhang samples tungod kay naanda na nila ang magkuha og mas dakong sample alang sa mas accurate nga test results. Kay dumang namatay ang customer nga si Suzanne Daguhoy human niinom sa Hokkaido powder flavored milk tea sa Ergocha Milk Tea House. Ang boyfriend niini gidala sab sa ospital human niinom sa maong milk tea. Patay sab ang tag-iya sa milk tea house nga si William Abrigo kinsa nakainom sab sa maong milk tea. Bisan pa man sa nahitabo, si DOH Secretary Garin niapila sa publiko nga dili ikonsiderang risgo ang mga milk products sa nasod tungod kay ang sitwasyon isolated ug posibleng usa kini ka kaso sa poisoning. Mausab daw kini ang ikatulong higayon nga nipalit sa maong milk tea ang mag-uyab sa Ergocha Milk Tea House.